Ko ang mga Ehiptohanon, aron gugdon nila ang mga Israelita. Ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko sila, mahibawan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya, ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi, mibalhin usab ngadto sa luyon nila, ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit, milabay ang kagabhion ug ang kasunduluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw